4,800. Ay, bago nga. Dugay na ba ako ning undang ani? Oh no! Bibitaw ni mo tong ang tinuod. Di gamit ra ba ako ani? Surprise! Happy birthday! Ito lang tayo harap ito. Ayo. Ayo. Ay, ito. Balay ni Ma'am Rosalinda all. NANI? Wow! Ay, ito, Ma'am. Ay, may gusto, Ma'am. Ikaw rin si Ma'am Rosalinda? Dayon ah. Kuha na, may mga pangutanan mo ba? Kanang, nakakuha ka sa una sa asa. Oh no! Ay, sulod yung ani. Dari lang, Ma'am. Ano ba? Ay, dari lang, Ma'am, kay... What? Ano ba? Kadiyos lang. Hindi, mukadjit na magod po kayo, Ma'am. Ali kay, mga utag dito. Hala. O yan na, Ma'am. Mangutana sa amin mo. Oh no! Okay ra? Okay na mo na yun? Nope. Hindi na lagi kang bisita, Ma'am. Ay, di nga. Birthday ni mo ron? Sana all. Okay, balik ko ano sa kalas nakakuha dito, Ma'am? Sa asa. No. Record. Tuwa sa kuan. Ambre na ko. Ang galing sa anak ko. Ano man to? Tanawon lang na mo, Ma'am, kung ano sa aka. Napaka-balance dito. Hala, buyag. Hala, buyag. Hala, buyag. Hala, wait. Ambi. Mga tanan niya sa inyong record kay naamang goy naka-report dito sa system ba nga nakita mo na kay unpaid balance. Oh no. Wait. Kuan na. 4,800 ba, Ma'am? Dili na ako sa lubo. Madapang nakataan. Ikaw man kani, Ma'am. Oh. Rosalinda iko. Naka-address mo gudarian niya karon. What? Naligi daw unpaid balance na 4,800 kaya naman kung sa kalas nakakuha. Kaya naman ay record, di ba? Naamang ko ikuan katong unsa nga na to? Kaya sa system ang good, Ma'am, dito nila na trace ba nga nakay balance nga 4,800. Di totoo yan. Oh, mo nang importante jud kay nga taguon ang resibo kay ug naay mga inkasog ingon ani at least nakikipakita. Ada, Ma'am. Paid na tanan? Nope. Kanos alas ni mo ni, Ma'am? Alawaan ra ba ko? January 16. Picture on January, ito na galita? January 27. 27. Bago ra din na impas, Ma'am. Bola lang yan. Isa kaning, ano ka ni, Ma'am? Nga, nagka-balance pa man kag Ngano na 4,800. Isa pa. Ay, bago nga. Dugay na ba ako ning undang ani? Sinungaling ka! Ninlon ba ako ato pang Murag 2,000. Saon ka ni, Ma'am, no? Pwede ni mo, banan minimum man kay ano ka na alam may papirmahan nimo kay kuan man gud kanang na ang i-check na to ang imong record ug sa among record kay naa man gud mi dito i-record ko. Man kumukuyog. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Nara diri, Ma'am, sa gawas. Naa mo ang service mo gud diri, Ma'am, niya ang mga records na dito ba. Dayon, pirma ko. Dayon, unsa man? I-check sa nato daan ang mga balance nimo kung i-check na to ang imong resibo ug sa resibo nga naa sa among system sa among papeles sab kung coincide ba siya kay igo ra man gud pud mi gipaan sa office, good, Ma'am, kay ipa-claim lagi daw ang unpaid balance na 4,800. Oh no. Then masettle nato na lang may papirma na wala na day kay bayro nun or naadyo kay bayro nun or wala. Aman to si Nini.
Saan ka ni ma'am? Ug possible nga makita nga na kay balance ma'am, mga jud minimo og payment kay Parang may problema ka. Bibitaw ni mo tong antino. Digamit rabi ako ani. Paano masabi? Pero ingon ani kay ingon ani ha. Ako mo ning apil ko ani so nagamit lang ko niya. Pero ambot lang ka og unsa pero basta kay ako ani pag undang na ko ani pid jud kay ni rilon man gani siya ako jud. kabasi. Nagamit ko niya. Ang akong mga anak na tuwa sa layo gigipos niya. Sige gamit ra ka ani. Nya okay ra nimo nga puyugon lang ka para Oo, okay. mag-checking ka sa documents. Ali ma'am. Kadyo Daloy na ko. Padala na imo lista kay para ano at least. May. Ay, bukari sa naon sa tanin niyo. Ay, yan naman. Kay kuan nung good kanang naang nagdali ra sa food ni ba. Isa nga kini. Dala lang na imong resibo. Dili jud ay ikaw ang nag-ano ani. Nagkuha. Nope. Kami ng style lang. Ikaw ra ba? Mukha ba nakapangalan, ma'am? Oh no! Ah. Ay, Mama Get. Tingala mo gusto kung ano laging. Ha? Important sa nagkanda. Daw, nanatagak, ma'am. Importante ra ba na? Dali, ma'am. Dali, ma'am. Surprise! Happy birthday! Happy birthday mo! Agad sabihin tayo, budong ko lang. Kantaan na si Ma'am, happy birthday! Happy birthday to you! Alright! Happy birthday to you! It's a prank po, joke lang po ma'am. Happy birthday! Ma'am, sorry kayo. Nasukogin si ma'am na ako ay. Joke lang po ma'am. Happy birthday. Happy na ka ma'am? Surprise di ay. Dili di ay. Yapak di ko rin magtama. Ma'am, ali ma'am. Dari ka ma'am. Dari ka. Joke lang po yun ma'am. Dari ka ma'am, ali ma'am. Happy birthday po. Ma'am, sorry kayo. Okay, nangilak lang si ma'am. Palakpakan naman natin si ma'am. Happy birthday. Ma'am, igura may gisugo, mama. Ilaron daw kanila, ma'am. Okay, happy birthday. O, dali ka ma'am. Dali ma'am. Doon, dali ma'am. O, mga yun nagbangko isa. Okay, ma'am. Happy birthday, ma'am. Na-surprise ra ka? Na-surprise na ka, ma'am. Relax lang, ma'am, ha?
Happy birthday po. Lagi, hapak di kong tama ni mama. Sinsukot di kayo siya na ako. Ma'am, sorry naman. Pero, kasayag ko ang kanaluhan na siya sa kalipay. Okay, mga may bangko. Asa lang. Ma'am, sa may kasulti, ma'am. Kasi makasulti. Nailan na ba dyan ka na mo, ma'am? Sila Jay, ano ni ma'am. Igura may gisugo nila. Ang sa'yo mo ikasulti, ma'am? Na-surprise Na- yun. Salamat tayo. Hilak lagi ka nga. Yung magbayad pa ng asam yung tarong-tarong mo. Joke na di ay. Palakpakan naman natin si ma'am. Happy birthday! Tarong-tarong na siya. Sorry ma'am, gilat check ka na. Anyway, gisugo namin sa imo ang mga minahal sa kinabuhian eh, no? Ibawaan na to ni Kinsa ni Ron. Grabe, nabunog dyan ko ni ma'am. Kihapak ko na yung tangan. Eh, na-surprise yung kagtama. Kisa may nakabalo ani. Kabalo naman siguro tinatanan. Ikaw rin wala kabalo, ma'am. Ma'am, suko ka na ko. So, Kailan mo mamaking ba nga? Murakog na ila doon niya dayon. Dayon. Dayon, ang saman, ma'am. nahubos ka sa ako ang ilad, ma'am. Wala man. Mami, ginugo na ko, mama. Ayaw yung kasuko na ko. Okay? Sige, mag-start na dito ta sa kilid kay para landong. Natay program. Happy birthday ulit. Happy naman ka, ma'am. Malipay na ka? Malipay ka, ma'am? Alay, malipay ko. Dapat ka na akong mga anak. Wala mang po. Sige lang kay nasa lang mga mensahe sa imo ha karon mabasahan. Okay, sige. Alright, so mama yung uto. Og may uto sa tanang tao nga nadiri karon. Okay? So ma'am, anyway, it's a prank po. Joke na tanan, mama. Ay, nagkasuko na ko, ma'am. Nabunog, nabitaw ko nimo. Joke na tanan, mama. Gisugo lang may sa mga special person. Ngayon nga nanion ka kapag ilad para dyan daw ma-surprise kag tama. Na-surprise na ka, ma'am? Surprise na ka? Na, Swissless yun siya, ma'am. But anyway, nasahid ko nga grabe yun siya na surprise. Kaya grabe man siya na ilad. Magpaila-ila sa mi, ma'am. We are from Everything Surprises. Nalang dahil sa ka-special person. Ano lang mga tao nga gusto ka i-greet today, oh. Happy birthday! Palakpakan natin si ma'am. Okay, ma'am. So, ingon ani lang kanila ka-special. Ingon ani kanila ka-palangga. Nabisan to at wala sila diri, ma'am, is gusto lang nila ipabati sa imuha o kung sa kanila kay hinigugma, no? Bisan wala sila diri is gusto nila makaselebrate sa imuhang adlaw nga natawan, alright? Are you ready, ma'am? Ma'am, ready na ka? Hello, ma'am. Natulala pa yun si ma'am. Wala pa siya ka-move on sa iyang pag-ilad sa iya. But anyway, dili na nato dugay-dugayon, dili na nato langay-langayon, ma'am. Ingon ani kanila ka-special, ingon ani kanila ka-palangga, ingon ani kanila ka-love. Na sila gipadala sa iyong mga ma'am nga 1 dozen bouquet of roses with 10,000 pesos cash. Happy birthday! Wow! Grabe sana all. Tanawa, ma'am. Naay kwarta. Nagilak na gid siya. Palakpakan natin ulit. Nasahid ko nga kanang imong luha, ma'am, is luha na siya sa kalipay. Syempre, wadyo kagadahon, ma'am, no, nga naay maabot ngayon. Ati karan nga surprise para sa imong birthday, alright? So, syempre, birthday ni mo today, dili na kay kana napot sila gipadala sa imong, ma'am, nga 2 boxes Alberto's Pizza! Happy birthday po! Wow, grabe ka bongga imong birthday. Syempre, birthday ni ma'am karon, napot sila gipadala sa imong, ma'am, nga mga sweets kakanin sa Bilao. Palakpakan natin ulit. Happy birthday! Syempre, ma'am, birthday ni mo today, napot sila gipadala sa imong nga pampahaba daw ng buhay. Pansit sa Bilao. Happy birthday! Wow! Syempre, birthday ni ma'am today. Naghanjud mga handa, no? Napot sila gipadala sa imong ma'am nga 2 pieces lechon manok. Wow! Grabe ka kaya, no? Syempre, birthday na yung mga pagkaon, dili sa mawala. Naasap sila gipadala sa imong ma'am nga soft drinks. Mapahilis ka! Wow!
Sana all may pampahilis. So dili lang kay kana syempre birthday ni ma'am today. Dili mawala nasab siya gipadala sa imong ma'am nga red ribbon cake. Wow! Sana all. Okay, happy birthday. Ma'am, okay ra ka ma'am? Natulala na gyud si ma'am og taman. Hi ma'am. Okay ra ka ma'am? Naghilak na gyud, okay? Kabalo ko nga grabe lang gid ka na surprise. Kabalo ko nga wa ka kasabot sa imong gibati karon, no? Syempre giilad ka. And then pag himan-himan dili diay tinuon ang giilad sa imong nga nakay balance sa asa, no? Surprise day para sa imong ma'am. So karon mahibaw-an natog kinsay nagpaka na ani. Nganong ilaron sa kanila before ka mahitabo may ganani, ma'am na. So karon na sila special letter. Since nahatag na nako mga special gift na gusto ipaabot sa imuha, aside ani nga naka-set up nga gwapa kayo diri sa van. Nasab sila special letter sa akong basahon, ma'am. Excited na ka, ma'am? Tara, ilahang mensahe para sa imuha. Paminawa lang, ma'am, ha? Ma'am, paminawa, ha? Happy birthday, Mama. Maayong adlaw ni mo, mother. Salamat sa tanan ug hinaot ko nga tagaan pa kag himsog nga panglawas. Hinaot ko mag-enjoy ka karon sa adlaw sa imong birthday. Ug sana makasabot ka sa panahon karon nga perti kayong lisura. Gusto unta namo nga mag-uban ta karon sa imong birthday, unya pait kaayo ang panahon. Pero konting tiis na lang, mother, mahuman na lagi ta sa ato ang mga problema sa balay. Hihihi. We love you, mamang, and we miss you so much. Ug sorry sa tanan. I love you. Gikan kang lalang nga naa karon sa Manila. Palakpakan naman natin! Wow! Isa sa nagpadala ani nga surprise mo si mo ang anak nga si Ma'am Lalang nga naa karon sa Manila. So dili lang kay kana nga message, dili lang kay kana nga letter ang ilahang gipadala si mo, daghan ang nagsulat para sa imo. Sige lang ma'am, kay kanang imuhang luha is a tears of joy, no? Luha siya sa kalipay. Syempre wala gid gidawon si ma'am ngayon ani rin may tabo siyang birthday karon. Dara ma'am, napay mensahe para sa among pinakagwapang inahan. Kinakusgan nga inahan. Happy birthday sa imuha, mang. Amping always. Hinaot nga tagaan pa ka sa Ginoo o daghang katuigan nga mag-uban pa ta. Kauban nga apton atong pangandoy. Mang, mangipasalamaton minimo nga bisan unsa kalisod sa kinabuhi naagi hapon ka sa among kiliran. We love you always, ma'am. Gikan sa imong pinakagwapang anak nga kung asa kaming liwat sa pagkagwapa, Kokong na naa sa Kuwait. Wow! Palakpakan naman natin! Okay, so isa sa nagpadalaan ni ma'am ay si ma'am, no? Ma'am Kokong. Nga nakakaroon sa Kuwait, no? Daghana ni mo anak ma'am, uy, nga nagmahal sa imuha. So, musanaol na lang kami dari. Napad yun, ma'am. Okay? Natulala, di kay taman si ma'am. Unya na ni siya maka-move on. Ma-pop up na ni niya tanang nahitabo. Kaya wala pa siya kasabot siyang dibate, di ba? Na-feel niyo? Oh, daw. Okay, tara, akong basahan. Happy birthday, Mamang. Una sa tanan, salamat kayo sa pag-atiman sa akong mga anak o pagpangga sa ilaha. Salamat kayo sa pagpadako namo tanan bisan tuod og sayo kaayo ming biya si Papang. Imo gyud ni gibuhi og wala gipanghatag. Hehehe. Pasensya kaayo, Mamang, kung usahay masinghagan ka namo kay unsaon man. Stress man mi ana nga time. Pero kabalo ko nga mahal kaayo nimo tanan, anak. Og amping ipermi mong lawas ayaw sigig pangasaba sa akong mga manghod. We love you, Mamang. Miss na kaayo ka namong tanan og salamat kaayo gikan sa imong anak nga si Ma'am Daday nga naa sa Manila. Palakpakan naman natin.
Bo, sa naulo, ay natagnaan mo nila tanan. Kabalo na mo daan, no? Kamu ha. Huwag yapon may malay nga surprise. Pero wala dyan mo'y malay po nga na surprise. But anyway, this time, ma'am, kabalo na tagkinsa ka padala ni nga surprise, which is imong mga anak nga si Ma'am Lalang, si Ma'am Coco nga nasa Kuwait, Ma'am Lalang nga na Manila, o si Ma'am Danay nga nasa Manila sa Okay, ma'am. So now, okay na mga ko, unsa imo ikasulti, unsa imo ika-response sa ilahang sulat para sa imo ha, ug unsa imo ikasulti sa ilahang surprise nga gihatag karon nga grabe ka bongga, nga pay booking na kwarta, no? So karon ma'am, talangga na kasi mong mga anak bisan tod wala sila diri. Nahimo nila ni kay tungod gusto nila ipapati sa imuhang samtang nakakadiri sa kalibutan, ipa-feel nilang special kay kasaylaha o wala gid sila nakalimot sa imuha. Isip usa ka nga mapinanggaon nga ginikanan. Dari lang ma'am kinaglantaw sila karon ma'am, no. So now, okay ra mangayo kon sa may kasulti sa ilaha kay naminaw man sila karon ma'am. Kadungog sila sa imong mga ipangsulti. Dara ma'am. Ako dako kay pagpasalamat sa akong mga anak. Labi na sa akong pag-atiman. Sa akong pagbalot. Pero dako lang kay ko kayo boss nga. Dapat dili wala ko gusto nga mahitaboy ko na ni kay hindi na ko gusto nga magkana magkausaw tami. Wala akong gusto. Gani pagmanyanita lang ganito nakaingon kas kung kau galing nga kamanyanita wala ko mag request nila kay wala ko ikapakaon. Ang akong ingon sa akong mga silingan igo lang tamang snack, mga pi, mura na ako ngabot ang akong pag-umangkon. Di sila na rin nagsabot-sabot. Unta di kita na mahitabo. Ang gusto na ko kung maglipay may kanang naamit tanan. Maura to. Palakpakan naman natin si ma'am. Dali lang sana kayo butang mga. So isip ginikanan nyo, naghandom siya nga mausa unta iyang tibok mga anak, iyang tibok pamilya. Pero sige lang ma'am, sabton lang po natong panahon, sama pa silang gingon sa sulat nga pasensya na kayo, sorry kayo sa panahon nga this time dili gid sila makasuulog sa imong adlaw nga natawhan kay tungod sa atuang pandemic karon sa pandemya ma'am, no. Sabton lang po nato atong mga anak ma'am nga dili sila kauli. Pero don't worry ma'am, kay dili pa kani ang last nga higayon nga gihatag nila sa imuha kung dili kanang imong gipangandoy nga mauusa mo puhon-puhon ma'am ug maokay na ang tanan. I believe na kana itugot na samahan nga magkahiusa na pud matibok pamilya nimo nga makauban nimo, no, nga magmalipayon mo nga nagsaulog sa imong adlaw nga taon. Alright, palakpakan naman natin ulit si ma'am. Happy birthday. Happy ra ka ma'am? Ma'am, nalipay ra ka na. Nalipay ra. Okay, so this time dili lang kay kanina kaya na to ang surprise, okay? So now, para mas ma-enjoy pa kayo ng birthday celebration ni ma'am, unya na ta maghatag og birthday wish, okay? Unya dapit inigkahuman aning set sa program. Naman gusto sila gi-prepare nga song ma'am sa haranahan kanila. Kani nga mensahe sa awit is para gini sa imo. And then this time, napakay mga anak na nadari karon. Man sila. O sige, alin mo. Then kamo nga mga silingan, mga parente, mga kahigalaan ni ma'am, no? Na may song, ato ang i-dance si ma'am og sweet. Mapindog ka ma'am, ako ang ngayon, ha? Kaya isayo ko nila sweet para mas memorable, para kagadibu, okay? Para special ang imong birthday karon. Pindog sa ma'am. Kadit lang, hangipon lang ka na mo. Karon nabitaw ni birthday man nimo. Sige na ma'am. Sige na ma'am, kaya naamang ko'y kanta ma'am. Nga gi-prepare sa imong mga anak. O sige, kisa may unang nga anak ka mo sayaw. May daw. Alin na may? Okay, sige. Pindog lang ma'am. Kadit lang kayo. Pindogin lang sa ma'am. Alright, palakpakan naman natin si ma'am ulit. Happy birthday. Then puli-pulihan ninyo ha. Tanan mo nga naa dali, okay? Alright? Alright, pakpakan naman na to. Unya nagang. Yan na, kay taas na biyan na. Taas mo na lang aso. Abdan
Sa buhay ko ito, tanging pangarap lang, iyong pagmamahal ay makamdan. Kahit na sandali, kita ay mamasdan. Ikaw ay di dapat walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan di na iluluha. Di ka na manininding. Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal na rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal mo. May nagmamahal, aagay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan na. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan di na iluluha. Di ka na maninimtim. Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang
so much sa manindot nga song. Wow. Once again po ma'am, happy birthday. So grabe ka special, grabe ka happy ang birthday celebration ni mo karon. Ma'am, nag-expect ba ka nga nayunani mahitabo sa imong adlaw nga natawhan karon ma'am? Nagdahom ba ka ma'am nga nayunani nga mahitabo? Gidahom na ni mo na wala. Wala dyan. Okay, so this time, thank you so much. Anyway, sa tanang naghatag og sweet dance para sa tang celebrant nga si ma'am. Sa name ni ma'am Rosalinda. Tama ba? Si Ma'am Rosalinda, thank you so much sa inyong tanan. So this time, dili lang kay kanina kaya na tong surprise. So syempre, humana naman na tagsayaw. Karoon na po, hatag na po birthday wishes. Okay? Una ta sa iyang anak. Alin na sige na. Hala, ayaw ka ulaw. Kay kita-kita naman ka rin. Malahit man road kayo para makitaan sa imuhang sisters. Sige na. Sige na gang, alin na. Ayaw ka ulaw. Kay muhatag man mitanan. Apil gali ko. Alin na, alin. Ayaw ka ulaw. Kita-kita na gani. Dapat gali kami may maulaw kay dili may tagagarino. Baga lang gibig now. Okay, kisa may una. Okay, ma'am. So birthday ni Ma'am Rosalinda karon. Pilay edad di mo ron, ma'am? 63. Okay, nag-celebrate siya ka 63 katuig. This time, ma'am, gisurprise sa iyang mga anak. Unsa man imong igasulti? Sa birthday wish nimo para sa tang celebrant yung si Ma'am Rosalinda nag-celebrate sa iyang ika 63rd birthday. Unang-una na, happy birthday. Ako nagayaan. Apo. Kuan ka ng... Ako lang ang panghinaot, nga unta. Daghang pang birthday, mabot sa imong kinabuhi. ug Magmalipayon ka sa imong birthday karon bisan tuod nga layo sa imong mga anak. Nani man jud panginabuhi man ilahang gikuan. Naning kamot pud sila nga ma-surprise ka haron nga malipay ka sa imong adlaw nga tawhan ni ka sa 63 nga tuig na nimo. Ora to, salamat kayo. Ihag mo, may kiss mo naman. Palakpakan naman natin si ma'am. Alright, so dagang kayong salamat ma'am sa mga manindot nga Birthday wishes para tong celebrant. So this time, kinsa pa man? Hello. Okay ma'am, so sa imong birthday wish para sa tong birthday celebrant karon nga nag-celebrate si Ma'am Rosalinda sa iyang ka 63rd birthday. Happy birthday, ante. Naot unta ang hatagan ka sa Ginoo og dugang pangkatuigan. Na unta makaselebrate ka sa imong adlaw na natawhan. Unta nga malipayon ka sa surprise sa imong mga anak. Ampol anta sa Ginoo, ante, nga makauban na to ang imong mga anak sa adlaw nimong natawhan. Bisan tuod sila naaman kami nga imong pagumangkon midulog sa imong adlaw natawhan. Happy birthday, ante. I love you. wow, palakpakan naman natin. Alright, ma'am, daghang kay salamat sa mga napaka-sweet, no? Napaka-nindot nga mensahe para sa tang celebrant. So now, dara na po si ma'am. So ma'am, sa imong kasulti sa tong ayon sa imong birthday wish para sa ika 63rd birthday ni Ma'am Rosalinda. Sa akong panghinaot nga daghan pang mga katuigan nga moabot kaniya o tagaan sa kanunay sa Ginoo ug maayong kapiskay sa panglawas ng o bantayan ka kanunay sa atong makagagahom o happy birthday kanimo nang happy. Amen. Palakpakan naman natin. Alright, sila kang kay salamat ma'am sa imong manindot nga birthday wish. Kinsa pa man? Okay. Sige na, para happy atong celebrant. Okay, so murag wala na may muhatag og birthday wish, no? Unang-una sa lahat, daghang kayong salamat sa inyong tanan, no? Sa paghatag ninyo og birthday wish para sa itong celebrant nga nag-celebrate si Ma'am Rosalinda sa iyang 63rd birthday. Once again, palakpakan naman natin ulit. And then this time, ma'am, dili lang kay kanina na to ang surprise. So napagid tayo mga pasabog, no? Siyempre, birthday ni mo today ka. Birthday ni mo today, so na tay cake. Sa tangabra ng cake, then kantahan ka na mag happy birthday, alright? So para happy ang celebration ni ma'am. So karon, amo akong hagon tamang tanan nga diri ta. Tapok ta diri tanan. Sa kilid ni ma'am. Ang nakabutang sa tong cake. Happy birthday, Motherland. Palakpakan naman natin. Happy birthday, ma'am. Okay, let's sing together. Kisaning let's... Ready? Clap your hands, everybody! Alright! Hey! Clap your hands! Kusok yun! Ready? 1, 2, 3. Wait.
Happy birthday to you. Alright! Happy birthday to you. Dapat gusto! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. One more time! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Apil mo! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. Alright, happy birthday po, ma'am. Hello. Happy birthday po, ma'am. So this time, also man ibang birthday wish para sa imong adlaw nga natawan. Ay, sa mga ha? Salamat kayo lang tanan. Unsay mo mga panghinaot ma'am sa imong adlaw nga natawan karon? Manghinaot unta ko nga agaan pa kung taas ng ligweng kinabuhi ko. Labi na sa ning hatod sa ako ang birthday cake. Pasayloan lang ko sir. Yay! Friender niyo! Palakpakan natin si ma'am! Amiga namin! Wala, nakamumuna dyan si ma'am. Sorry kay mama, is joke naman po to. Kasi lang may baka na ito. Sige lang ma'am, kay okay naman kayo naman yun. Sige ma'am, kasama ni mo nga pang birthday wish. Tara? Okay na to? Ayan, naghilak na si ma'am. Blow the candle ma'am, paiho pa ang kandila. Alright, ready? Wow! Palakpakan natin ulit. Happy birthday! Kantahan na sa kontrol. Tuloy mo mga kids. Pakpak! Clap, clap, clap! Everybody! Hey! Ready? Alright! Happy birthday to you! Pusganin nyo! Happy birthday to you! Pwede sayawan! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ready? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Alright, so happy birthday once again po ma'am. So ma'am, mabutan ako karon ma'am. Unsa man imong gibati sa surprise game. Ihatag sa mga anak. Ipalagog sulod sa cake. Mong gibati ma'am sa surprise nga gihatag sa mga anak karon. Palagog atag. Nalipay unta ko pero nahiubos lang ko mga nailan ko nimo. Pero sorry si kayo ma'am. Gisugod ako. Ma'am, mga anak manggoy nagpailan sa imo. Gisugod lang ni ma'am. Pero joke na to tanan kay kato gihimo to nilang ilad kay para ma-surprise si daw katama. Na-surprise mo ka ma'am. Wala na ka na yung basta ko. Ano na lang ma'am, sa imuhang mga anak, unsay mo ang ikadungog ikasulti sila ha? Ano na lang? Salamat kay sa ko mga anak bisag nagkalagyo may gimahal niya gyapon ko nila. Ato sir. Alright, palakpakan naman natin si ma'am. Mamay nagkahiubos ako mama. Gidibdib jud ni ma'am. Dili mo kaniya ni kalimtan no. Mangingila jud ko ani ba. Gisugod ra jud ko nila ma'am. Sila magud ani ma'am. Dili man jud ako mangilaray ma'am. Ilalang jud kong gihimo mangilaray. Anyway, nasayad ko nga grabe imong kalipay karon sa surprise kay gihatag sa imong mga anak o wala jud ka expect ani no. So bisan pa nga na ang sitwasyon nailat gid si ma'am, may ubos siya nako pero sorry kayo ma'am. And then this time dili lang kay kanina nag-end ato ang surprise na side ko nga grabe pud imong kalipay karon no. Manayaw ta, okay? Para happy pagid ang celebration ni ma'am para mawala ang iyahang kahiubos. Okay ma'am, okay na no, manayaw ta ma'am. Happy birthday once again. Okay, tindog na tanan, okay? Play the music everyone, atong hanayon ni mo. Ready? Hirahin kita! Halagap! Ay, talapit! Ma'am, sayo ko na pin! Ready? Up! Back! Hirahin ma'am!
Ready? Get up! Go down! Alright, go! Ready? Sige pa! Bilagin na! Hey! Yan ah! Yan na! Final showdown! Final performance! Oh, sila na! Final na na! Alright, talakpakan naman natin! At ang bakbakan! Dapat kayong salamat sa inyong tanan, no? Sa tanang mga nanayo mo. Bago mo sa iba ko mga. Birthday once again, no? Grabe. Bisa na ko gihangak kong apel. Ma'am, lingkod ma'am. Palihag lang ko ma'am. Alin daw yo! Sir, listen. Alright, so happy birthday once again po ma'am. So daghang kayong salamat sa tanan niyo nag-participate. Once again, atong pakpakan si ma'am. Woo! Grabe ka-happy ang celebration. O na daw pahabol. Alisar. Kani, igsoon na ni ma'am. Okay, kinakusgan nga igsoon. Sir, karon ang imuhang igsoon nga pinakagwapa. Nag-celebrate siyang ikasay simtay 3 katuig o gi-surprise siya sa iyong mga anak na nasa Manila o nasa Kuwait. This time, sir, unsa man imong birthday wish para sa imuhang igsoon? Manghod ba ni magulang? Magpasalamat kung dako naabot siya yung aning gidara. Nawat ko nga napayuban katuigan nga mudangat siya. Kaya dugay-dugay pa yung magkauban. Ora tayo ako salamat. Ay, palakpakan naman natin si sir! I-kiss lang sir, mohang. Sister. Ayun, nakakiss good sa yan, sister. Grabe ka-sweet nga igsoon, alright? So, happy birthday once again po, ma'am. Happy ra ka, ma'am. Nalipay ra ka sa imong celebration karon. Grabe, no? As in, grabe ka malipayon ang adlaw na tawhan ni ma'am karon. Alright, so happy birthday once again po. So, ma'am, we're so thankful sa mga client namin. Unang-una sa lahat, thank you kaninyong tanan diri sa Lulutan, Purok 8. No? Palakpakan naman natin taga Purok 8. Wow, grabe ka power, no? Limataling sa Buanga del Sur. So, especially sa client namin, we're so thankful and grateful. Kay Ma'am Lalang, kay Ma'am Kokong, kay Ma'am Daday ng Manila and Kuwait. Thank you so much mga ma'am for choosing and trusting everything surprises. Grabe, lipay kami nga kami inyong gipili nga para kani mahimong posible sa diri sa Lulutan, no? Suki na jud kami diri sa Dimataling, no? Sa Libertad, diri sa Lulutan. And I believe nga daghan pang mga customers, mga clients na mo diri nga among i-surprise. So we're so excited ma'am, nasayod ko nga dili lang kay kani nga birthday celebration ang atong isa ulog sa imong adlaw nga natawan ko dili. Daghan pa gyud ang moabot nga birthday sa imong kinabuhi nga uban ang imong mga anak. Kung wala man sila karon ma'am, pagpasensyahan na jud ma'am. Even ako may sorry no sa panahon nga wala sila karon sa imong kay tungod sa pandemya makasabot na to sa sitwasyon ma'am. And I believe nga dili lang pud ingon aning nga higayon lang nga wala sila. Kung dili sunod higayon itugot samahan nga kauban na nimo sila magsaulog sa imong adlaw nga natawan. So mag-enjoy lang ka ma'am, magkinabuhi lang ta dira nga puno sa grasya no. Kaning gugma nga gipasinati sa imong mga anak sa imong grasya kana nga gipasinati sa Dios sa ilang kinabuhi nga para ipa-feel sa imong ug sa kanila ka special o sa kanila ka palangga. Nadaygon kayong Dios ma'am, nakabot pa kasi imong 63rd birthday. Nasayod ko nga dili lang kay kaning birthday celebration ang inyong celebrate sa inyong tibok pamilya, especially sa imong ma'am. Nasayod ko nga daghan pang birthday umabot sa imong kinabuhi. So magpuyo ta nga magmalipayan, magmalinawon uban ang grasya sa inyong tibok pamilya. Once again po ma'am, happy 63rd birthday. A greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin si ma'am. Okay na ma'am, bye-bye. And tayo kiss ka sa camera po. Bye-bye ma'am. Hello ma'am, bye-bye. Bye-bye. Bye kiss po. Yan. Dali mga kids, bye-bye. Bye-bye. Alright.
bye-bye. Sige na, hindi mo makita sa... Makita mo sa Facebook o sa YouTube. Sige, bye-bye po. Bye-bye. Alright, dali. Ganit na ganit.